So ni ami dinhi sa Calda. Ban ang tibuok sakop ni Kukbang. Dito sa unahan ba? Unahan. Katilawon ang mga kiddos sa The Giant. Sige. Pastor Romel, mag-pray. Ang mga kiddos. Napre. Gelesen. Okay na. Ito na, Pastor Romel. Father God in heaven, Ginoong Diyos, Lord, salamat sa kahapon ng Ginoo. Yes, Lord. Ay mo gihatag ka namo, Father God. Salamat sa protection. Salamat sa kinabuhi, Father God. Bisan pa aking kurasa, Ginoo. Gihatag ka namo, Ginoong Diyos. May paging Ginoong Diyos, makabanding, kahit o panahon, Ginoong Diyos, na magkamiusa, mag-enjoy, Father God, ng mga tagaw, mga auntie, mga uncle, Ginoong Diyos, mga pagkumanggod, Ginoo. Bisan pa, Ginoong Diyos. Ating panalangin, Ginoo, na sa mga tubangan, Father God, Lord, ikaw mag-bless, Father God, as we partake this food, Ginoo Diyos, maghahatag dito sa pinamo, Father God, isang taas sa mga panalaping bahin, Ginoo Diyos, nga gikuhaan mo, ikaw mag-auli, Ginoo Diyos, nga pinulog God, nga panalangin, Ginoo. Ayun, salamat, Ginoo Diyos, nga kami mag-ambit, Ginoo Diyos, mag-kaon, Ginoo, uban ang kalipay, pagpasalamat, ikaw ang naghatag, kanamo, Ginoo Diyos, mga buso kami, Ginoo Diyos, maghahatag ka dito riyan sa mga lawas mo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kadog yung may pagpasalamat sa inyo lamang in Jesus' mighty name. Amen. Sige. Kuha. Sige, naisos ka, naisos. Sige. It's time. Okay. Okay, Lord. Okay, mga bata. Ha? Wala na report na isa. Wala na report tong pan. Awayan. Nilagay ko. Kanira na report, oh? Wala. Kanira? Ito, wala. Pinapol ba? Kabalita, ya ba? Sige. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Andi baboy. Ini dito po mo.